Kay ni ato ang ebanghelyo ron og ang ato ang pagsaulog sa Good Shepherd Sunday kay ugma pinili ay man. May punis siya nga giya sa ato ang pagpamalandong kinsa ang angayan nga ato ang pagapilion. Sa psikolohiya na ay upat ka matang sa leadership or shepherding, no? Kaya ang shepherd manggod is magbalantay or leader. Na ay upat ka dominanteng matang sa mga shepherds or leader. Una, kanang ginatawag nga autocratic despot. Unsay may ibot ipasabot ni ana, kana bitaw mga diktador, susama nila ni Hitler, nila ni Milosevic, daghan pa, no? Daghan kaayo sa world narrative history nga naay mga autocratic despot. That means, ang gahom, anaalang sa ilang mga kamot. Ang gahom, sila. Sila, o wala na ilain pa, nga angay masunod, no? Musupa kanila, patyon ka. Mo resist kanila, patyon ka, o di kaya i-exile ka, lakip na ang tibuok ni mong banay. So kung autocratic despot ka nga matang sa leader, dili ka good shepherd, no? Dili ka maayong magbalantay. Ang ikaduha nga matang sa shepherding or leadership, kanang ginatawag natog authoritative yet engaging leadership. Hakog sa gahom, panalitan magpapili, kay gustong magpabilin sa gahom, unya magbalhin-balhin na lang og pwesto. Particular kayo siya sa iyahang otoridad, maminaw siya, pero kinahanglan ipakita nato nga girespeto nato ang iyahang gahom, no? Mao na ginatawag nato authoritative yet engaging leaders. Kung ingon ana pud ka nga imuharang otoridad ang hatagan nimo og lawom nga pagtagad, you will never be a good shepherd. So dili ka maayo nga leader. Ang ikatulo pud nga matang sa shepherding or leadership kanang ginatawag natog disengaged and indifferent leadership. Wala joy pakialam. Walay labot sa kahimtang sa mga tao. Magbaha man na, magbagyo man na, di yun na nimo makitaan. Pandemic man na, wa yun na track record nga na siya gibuhat, no? Wala yun siya'y kusang loob nga mutabang, magpakita lang ng klase sa mga tao panahon sa piniliay, no? Mahimo nimong amigo kalit kay magsigilag pang lamano nimo bisag bawal. Mao na sila ang mga disengaged o mga indifferent nga mga leaders. Kung yun ana imong kinaiya, wala kay track record of service, nagkadabitawng dili maayo ang imuhang record kay naa kay history of corruption, naa kay accusations of corruption, naa kay sala, no, mahitungod sa salapi o pagpangawkaw. Isa po niya na kanang you benefited sa gipangawat na igikawat nga salapi unya ni benefit ka, no? Mabi ni magsakit akong dughan ron kay grabing kinamangay, no? Grabe nang kinamangay gabi daghan na kaing nakadawat og kwarta, no? Dito sa amo ang probinsya grabe gyud lantaran gyud kaayo. And then gidawat pud sa mga tao, no, as if it is the most normal thing. Kung yung anak kang matang sa politiko, dili ka maayong magbalantay. Ang ikaupat ka matang, mao ni siya ang gisgutan ni Jesus karon sa atong ebanghelyo. Mao ni siya ang kanang ginatawag nga permissive, authentic, good and compassionate shepherd or leader. Kanunay musabot sa kahimtang sa katawhan. Kung naa gani problema ang mga tao, naadayon siya ready na nga tubag. No, ready na dayon ang iyahang relief kung panahon sa baha o kalamidad. Naa siya dayon mo sa pupos sa panginahanglan sa mga tao. Dili mahadlok mo atubang og mga debate, dili mahadlok mo atubang og konflikto tungod kay ang iyahang penultimate concern ang kaayuhan man sa katawhan nga iyang gialagaran. Mao na giingon ni Jesus nga ang tinuod nga magbalantay nakaila sa iyahang gibantayan. Unya ang gibantayan pod ang flock, ang mga karnero, nakailagyod kaayo sa tingog sa iyang magbalantay, no?
Kay kung naay kawatan nga mosulod, di gyud na mosunod ng mga karnero. Kay dili sila kaila sa tingog, strange sa ilaha, they will never follow a thief. Mga igsuon, kaning nagkadaiyang matang sa kinaiya sa mga leaders, mauunta niya ang ato ang pamalandungan ug mapuhon sa dihang mupili kitag liderato. Unta mupili kita dili base sa ato ang fanatisismo, kana bitawng blind fanaticism. Bisag mali, bisag butbut, bisag bakak, tuog yun ta nila. Mupili unta kita dili based sa kwarta nga atong nadawat or sa promise nga naatay kwartang madawat. Mupili unta kita dili base sa mga apelyedo nga naa ng daan. Mupili unta kita base gayud sa panginahanglan sa katawhan. Kanang naanay track record, kanang sulayan na nato ang iyahang pagkamangangalagad. Ato ang paningkamutan, nga mupili kitag mga liderato, nga makadiyos, walay buling sa pagpangawkaw ug pagpangawat, andam kanunay mo alagad sa katawhan, ug labaw sa tanan, wala nagagikan sa mga dynastiyang pamilya, o political dynasty nga family. Kay kana nga mga ngalagad will become authentic, matinud-anon, ug mahimo gayud nga maayong mga magbalantay. Hinaot pa unta. Palihog manindog ang tanan. Ato akarong bag-uhon ang atong pagtuo pagsalig sa Dios, kita maingon nagatuo ako